Karon guys, nakita na ko sa silingan guys ba nga nagluto sila, nagsugbag isda. Sumangil ko adto dito guys para malibre na putas panihapon guys ha. Kay ano man itong tirada. Sumangil na tawag ka ng palit-palit para malibre sa panihapon. Tanawa guys oh. Nagi na nagluto guys oh. Oh. Salbar yung panihapon ni guys. Oh. May sudan. Perminti kita malibre ani guys. Sumangil na tagpalit ako snowber. Alam ni suka pre. Alam na. Snowber piso lang. So, sumangil na tagpalit og ganang snowber. Kupalot po din na doon. Nadetect pesos no pre. Sumangil lang ta bisag kabalo bita nga walay tag piso kay snowber. Sumangil lang gud ta aron ignon nga palit-palit ba pero ang atong giapas guys tirada ra to mo niyo. Tao na ka. Oh, mais paging kanon no. Dato tor. Dalag duha. Oh, napa oh, pay pulutan oh. Makagubag na. Karon salbar gyud pa panihapon guys, no? Dili yan. Lipat sila perminti. Pili dito. Dili ko. Ano mo pa rin yung nagawag ba? Ay, langgi ko ano ay. Sobraan ni. Sobrang nga lang. Ikaw tuwa na ay. Basa-basa. Ay, titik-titik naman na. Doon na. Hindi man babali yung Gahi pa. Aw, yung malatado good. kan bakal dili kayo. Dili sa hilaw. Sobrang luto. Ah, si Tita Milbon. Naku, ano kasabi eh? Wala ka sa amalo. Apla. Kaon, uyab. Apla? Apla. Saan ka sa apla? Nagkaon ba? Nalagom na may suka sa sikos kamo to. Ito kasanginlan, no? Ano tanawa dito, di ba wala malagom? Kita magduwa din ang gatos mo, ay tulo. Rupe. Kandaw na bit niya pa ba? Kanya, mo na dagko bundak. Kayong taraw yung... Pan. Dali ka ako kay balik ko naman sa silda. Pag-hawsar ba taga Domingo? Video ba?